Usa ka nagpailang recruiter ang basikaan og kasong qualified trafficking in person o large-scale illegal recruitment. Ano ang report ni Nico Sereno? Gidala sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office kaghapon sa hapon aron ipaubos sa inquest proceedings ang gitumbok nga illegal recruiter. Lakip sa gidala ang napu ka mga tawo nga nagpailang biktima sa illegal recruitment. Matod ni Special Agent Arnel Pura, agent in charge sa NBI Cebu District Office, ni atong Hunyo 21 nakadawat og hangyo ang ilang buhatan. Gikan kini sa Bureau of Immigration ug sa Interagency Council Against Trafficking Mactan Cebu International Airport Task Force, kabahin sa 11 ka mga tao nga migamit sa kadudahang mga dokumento. So it turns out that the 10 passengers submitted false and falsified documents. Apan sa ilang pakisusi, nasayran sa NBI Cebu District Office nga biktima ang napuo sa illegal recruitment. Midugang si Pura nga ang matag-usa kanila gipabayad sa tag 250,000 pesos isip facilitation fee. Their recruiter in Dubai made some erasures on that visa na convert na superimpose nila from working to tourist visa. Samtang lakip sa gisusi karon sa NBI kung may kalambigitan pa ang travel agency nga mo'y naghikay sa ilang mga papeles aron makabiyahe paingon sa Dubai. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.